Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan. Ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Makakasong panayong isuway. Hatagan ng katinawan. Pinaagid ni Maong Tulumanon. PRO7 Action Files. Abang kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. PRO7 Action Files. May hapon kinatong tanan. Kumusta? Welcome sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files. Kini gihapon inyong ubos nga alagad Dennis Rigner Tabar. Mao'y makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 4:30 karong hapuna. Unya sama sa gihapon manghigala atong gikauban ang ato ang partner ni nato ang programa. Way lain nga ni gwapa og samot, no? Dili ingon nga nagkagwapa. Way pabor. Kun dili ni gwapa og samot. Way lain manghigala kun dili ang pinaka-busy kay dias PRO7. Nga bisan asa ang pango mo kuyog kay manag kuyog baboy ni siya. Wala ay may gala kong partner nga si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagare Rayos. May hapon Sir Dan, hilawin na sa atong suking tigtanawan ng programa ha. Live ta via Facebook, may hapon ka natong tanan. Unya ato ang bisita may gala nagpalahi ta kay matod pa ni Major Rayos mga Lieutenant Colonel Rayos murag uso mo kuno no kung unsay mga issue karong mga panahon na mo si atong imbitaron unya kay pila na kaadlaw karon nga ang ni gawas ato ang mga pamantalaan labot ni ining pag-rescue sa mga lumad nga diin ang uban ni hulagway sa ubang grupo ni hulagway nga violation sa human rights ang pulis ni ingon rescue ang ila sa ingon dakop gyud to unya kuan kayo grabe kay sobra ra kay sana no so atong bisita karon mao ni siya ang knowledgeable pod no ining mga Yes, butanga pod niya naa ni siya dili ni siya PNP but sakop siya sa Philippine Army. Yes Sir Dan, Oh. o Sir Dan, siya gyud naswito Sir Dan sa kapanahunan pa niya sa Mindanao. So siya ang makadiscuss Sir Dan regarding sa atong mga IPs kung unsay mga panghitabo unsay mga pasikas dito sa Mindanao. Siya mao group commander karon sa 3rd Civil Relations Group sa diha sa Central Command no o nya way lang may gala kun dili si Major Joe Patrick A. Martinez no Philippine Army. Sir mayong hapon. Yes, may hapon nimo Sir Dennis o Lieutenant Colonel Rayos ma'am. May hapon Sir. May hapon sa Welcome tanang atong programa. sukig tigtan-aw sa atong programa karong hapuna. Niya di ta maglangan no kay labot niining nahitabo karon nga mga issue. Mao na ni ang nagbansiwag sa to ang mga pamantalaan karong mga panahona. Ato Dili lang pamantalaan. Apil Sir na sa Dan. mga- apil na ang national. National. Dili lang local ni siya Sir Dan. Okay, Ang na may mga senador no, nanay senador nga niingon nga mo tawag na og investigation niining mao nga nahitabo karon pero agig background siguro atong pangayuan o si Ma'am Rayos kung unsa man ning nahitabo, unsa man ning hitabo nganong naabot sa punto nga inyong gi-rescue ning mao mga bata nya dito sud sa usa ka dakong universidad dinhi sa ato sa Dakbayan sa Sugbo. Sir Dan, ang story ani niya Sir Dan is naabot ang ato ang mga ginikanan Sir Dan, which is the IPs, kauban sa ilahang MSWDO gikan sa Lanao del Norte. Okay. So, alang sa to mga nagtan-aw karon nga mga Davao. kana bang mga in layman's Davao. term ba no? Davao. In layman's term lang aron kay unsa man ang IPs, unsa man ang gingan lang MN, unsa man unsa indigenous sige. people. So mao ni ang pasabot ani kini mga grupo sa mga indigenous kanang mga lumad no kanang mga Yes, sir. laing taga Mindanao na to nga magkaigsuonan nga tribo-tribo ni sila. Yes, sir, Di ba? O mao ni naabot diri ang mga ginikanan o nya
nga naman nagpatabang ang mga ginikanan sa atong kapulisan? Yes, sir, Dan. Nag-coordinate ang ato ang MSWDO, sir, Dan, sa kapulisan para nangayong pakitabang i-rescue ang ilahang mga anak, sir, Dan, nga naa daw sa usa ka retreat house diri sa Cebu City. So ni-coordinate po dayon ng ato ang kapulisan, sir, Dan, ngadto sa ato ang Cebu City Welfare and Development, sir, Dan. So mao na, sir, Dan, nga napahigayon gud ang maong rescue. O gani, sir, Dan, kay ang sulti pa sa mga ginikanan, ang kaniday mga ginikanan, sir, Dan, dili na sila kabaw mo Bisaya. Naa sila ilahang language, sir, Dan, mao tong katong ilahang WDO, mao toy ilaha pong interpreter at the same time kay isa pud siya ka manubo. So kani nga tribo, sir, Dan, is sila usa ka manubo, sir, Dan. Meaning, unsa man lahi ni sila og kanang Dialect. dialect gid ay. Oo, naalahi sa dialect. Kung napaminawan siguro nimo ang press con during sa National Task Force ELCA kagahapon, dili gid nila masabtan kung unsa ang pag-istorya nato Bisaya. Naala siguro ni nakasabot gamay lang, but ang ginikanan, sir, Dan, katumama gid mismo nga nangita sa anak mo toy gipangutana gyud sa ato ang kahit dito sa taas nga regarding kung unsay mga panghitabo. Taga Mindanao mo jud ka, ma'am, no? Unsa man din ni gilayon ani nila unya asa man gini sila sa nga part sa Mindanao nga mura ba og sa og sa ato pa ni ato libutang diri pa ni sa Cebu province asa man ning mga lugar ka? Ang ila, sir, Dan, is naa sa Davao del Norte. Oo. Kung ako taga Mindanao, sir, Dan, is Zamboanga del Sur ko. Naapod nilain pod amo ang IPs nga gitawag. Mao nang gitawag namong mga subanin. But kanil sila ang ilahang tribo is Motong Manubo. So ang makadiscuss ano, sir, Dan, since nga si Sir Martinez iyaha po tong AOR at atong lugara. Sige. So madiscuss na ni Sir Martinez. So, Sir Martinez, unsa man ning grupo ha? Asa man gini dapit na himutang og ibutang talag example og ato ning Cebu province ni karon. Asa ka sila napita ka na mutang aris Karkar, aris sa Sibunga, unsa man? Kung ato siyang ibutang, no, naa siya sa mga bukid dapit. Okay. Bukid na kaayo. And their area is Talaingod, Davao del Norte. And those tribes actually mag-boundary naman na siya, no? Kay ang mga Manubo naa siya diya sa central part ng Visayas, no? Central part and mostly are central and eastern part of Mindanao. So naapod sila sa Caraga region, no? Kaya when we say Caraga region, naagyod sila diha sa Agusan Sur, Surigao del Sur, and parts of Bukidnon. So naa na siya sa mga central part ng Mindanao. So mo na grabe ka bukid na kayo, lasang na kayo na siya. So if you will actually describe their area, kining area sa mga lumad na atong nianhi diri sa Cebu, actually you will travel there for 30 minutes nga magkabayo. 30 minutos. Di gid makasulod ang habal-habal ang motor, dili pod makasulod ang four wheels sa ilang area. So kung magbaklay ka, siguro you will travel going there is more or less a half day. So kung nakakabayo ka, maka 30 minutes ka ride sa kadit sa ilang dapita. Sa ato pa kung gikan sa proper. Gikan sa proper gyud nga kanang barag sentro-sentro Proper sa Talaingod. Oh, nya anton abot ka itong lugar nga bukid na Siyempre kayo. ang Talaingod, mao man ang munisipyo. Siyempre naman may mga dalan na diha kay nagsugod na mga development since we started this yung programs nga farm to market roads. But daghan pagihapon ng mga lugar dihang dapitan nga dili gyud makakuan pa ang access roads. So was yung mga eskwelahan dito, asila kanang mga kana bang mga unsa man na sila barangay hall unsa man naman kompleto man siya. Ang problema lang, no, kaya since nagsugod man ang problem in 1993, no, when that time na kinahanglan gyud ang mga lumad, syempre even a normal person, that's actually the basic rights nato, rights to education. So most of these areas, not only in Talaingod but also in Caraga region, they share the same sentiments. But during those period, daghan ng mga intervention unta, but unfortunately, those were the heights ng New People's Army in Mindanao. Grabe gud ang mga resistance in those areas. So
government agencies, even the militaries, cannot just easily go there in that area to talk about what are the socio-economic problems, especially the education. So that brings them, some of the civil society organizations, mga private individuals to take advantage sa mga lumad dahil na may kwarta. Nga naman, they actually utilize this lumad for their international solidarity works. Mga sila mga tabang internationally. So daghan kwarta ang mosulod. So they actually look at this as an opportunity for their fundraising effort. So since time immemorial, kay naa may mga na-agitate diha ng mga lumad. In fact, ang kinahadlukan sa mga tribal chieftains, just like the one that na went with the parents now, nga ang ilang kahadlukan karon, what if katong mga next generation, mga kabatanunan, na dili na sila magtuon sa mga pagtulunan sa tribo. Ang ilang mga kwan na lang matun-an katong mga ginatudlo sa pikas. So those are actually one of the concerns ng atong mga national government. That is why in 2014 we started yung intervention katong mga school buildings unta. Okay, these schools sa Lugpungan, we also have Alcadev in Caraga region, we have TRIPS, Tribal Indigenous Filipino People Schools. Kanang mga eskwelahan na ginatukod of some organizations are not accredited with DepEd. So most of the problem of this mga indigenous peoples na youth is upon graduation ng elementary, di sila makamove forward for college. Kay di man sila dawaton sa CHED. Hindi mo accredited lagi. Dili accredited. So mubalik jud ka grade 1. That is actually the problem there. So it may be used as an agitation on the part of the organizers nga oy kini because the government is neglecting your they do not actually accept yung inyong education with our schools. So, ipasangil. Gidaog ta. So we travel inana. So but it started the deception there, no? Kay nga naman, even before those salugpungan schools have been constructed in those areas, DepEd is actually reaching out to these areas, these people. Kay if dili man may makatukod og eskwelahan, o ipa-credit na lang nato. Pero dili man mosugot ang salugpungan school. Nga ipa-credit siya sa DepEd. Ipa-accredited unta. Kay pwede naman magpadala ang DepEd og mga teachers. We only use the facilities. So that is actually the situation of our lumad, no? Na mura sila nag-tag of war of kung kinsa ba ang facilitate sa mga eskwelahan, kung ang organized ba or ang DepEd. So karon para sa kasayunan sa tanan, daghan na yung mga eskwelahan ginatukod sa DepEd. It started 2014. And katong mga areas na anay mga ginatukod na eskwelahan. In fact, katong sa Lugpungan School na siya eskwelahan dito, concreted na ang eskwelahan, DepEd na siya accredited. Even in Alcadev, in Lianga, Surigao del Sur, and Agusan del Sur, doon na siya yung mga eskwelahan nga ginatukod sa DepEd. And ang problem lang karon tungod kay para masayod po ng atong mga kaigsunan na minaw karon, doon na pa yung mga nagbakwit na mga mao nang problema sa mga tribal chieftains sa Talaingod, na kanus amo balik ang ilang mga kabataan. Kay naa naman ang eskwelahan, pero wala yung eskwela tungod kay kining mga bakwit schools bitaw na gibuhat nila katong Lakbayan, Dalan Sapi. Those actually simple deceptions. Nganong ibalik simpleng pagpangilad ba? Nganong di ibalik nimo sa Talaingod, na naman sila eskwelahan dito, DepEd accredited. No? They keep on saying to public nga wala man good sila eskwelahan. Gibungkag man sa militar kuno kanilang eskwelahan, pero in fact gisunog kuno mo man ta ilang rason na kuno basahan nga mo kuno ning mga bataa nga wa kuno maka-eskwela na kay gisunog ang ilang eskwelahan didto, gibombahan ngadto mo na nga grabing gubat dito mo na ilang gidapuno sa mga lugar. Actually figmentation of of their imagination, kay wala may tinuod na nahitabong inana sa tinuod lang. In fact, the same as nahitabo sa Agusan del Sur si Bagat nga they accused the military of burning the school of Alcadev, no?
Pero doon ay usa ka witness dito nakita NPA gyud ang nagsunog. Oh. That is 51 kilometers away from the highway. And actually I've been interviewed before in lots of media entities nga gisunog sa military. That's next to impossible. Kay the only witness there, the only way that you can go in that area is by foot. No? And then he's walking from 1 a.m. to 10 a.m. So that's about 9 hours, no? That's the first time na makabalo ang barangay official. Pero nga naman sa national TV o guban pa na news na ng alas 6 pa lang sa buntag. So akong gipangutana dito, kung dili ang witness na naghatag, definitely ang perpetrator na lang ang nakasulti nga gisunog ang eskwelahan. So it is not just logical na ang military ang nagsulti kay mao man ang ginaakusahan. So definitely there's another person nga nagsunog, dili ang military. So ang nagsunog Oo. mo na nag-report mismo. Oo, ang mga nag-report dito sa Manila. Ngano nakaabot sa Manila wala may signal dito. Sige. Mo na pangutan. So those are actually the simple ayan, si Dato Gibang. One of the resistance before na lumad dito sa lugpungan, but eventually Anong resistance siya, sir? actually he is fighting not actually resistance nga suko siya because of he wanted to be rebel against the Oo. government. It started in 1993 mo na si Dato Gibang nga gusto niya nangandoy siya na ma-edukar pod ang kwan, makakat-on og kwan sakto. Ang salugpungan mga before enrolled- kanang eskwelahan dili pa siya ginamanage sa ubang mga tao. Actually maayo pa ang ilang pag-manage sa salugpungan. Not until somebody manage it. And then later on in 2015 nagtingala tong mga magulang, mga ginikanan nga ano nagapil-apil na ang kwan ang mga anak nila sa rally-rally bisag asa nakabalo na sila. So there is actually a drastic change, no, sa behavior sa mga ilang mga kabataan. So dito na gyud ang mga tribal leaders nga nagtingala, they have decided na ipasara na lang ang salugpungan. So if I can remember it right, 2015 nagkaroon ta ng Senate hearing dito, Senate inquiry in Mindanao, both in Davao and Tandag City. We are discussing about these lumad schools. And those were dito nagsugod to mga Manilakbayan, Lakbayan diri sa padong sa Manila, sa Luzon, tuyok sila sa Tibok Luzon og diri sa Cebu. Apil man ni siya katong mga kabatanunan na diri, apil na siya sa Lakbayan. They want actually to share a different story, to paint a different story sa panghitabo dito sa sa Talaingod. But the real story there, if only the tribal leaders makaanhipod sa Cebu o sa Luzon, lahi gyud ang may istorya nila. In fact, naatay video niya, 13 minutes siya, makit-an gyud nato ang mga narrative sa atong mga kaigsuon ng lumad nga grabe ang ilang mga yungungo batok sa mga sa mga nag-organisa o nagdala sa ilang mga anak. So karon, ang dakong pangutana nganong niabot og 3 ka tuig nga naa gyud sila gitago dire. Mong dili gyud mag-operate ang atong eskwelahan dito sa Talangingod. It is a DepEd accredited. Ang pangutana sa usa ka dato didto sa interview kay wala eskwelahan. Ang tinuod na ay eskwelahan, gitukod na sa DepEd. Ang problema lang wala estudyante kay gikuha man. So, mo na ang problema karon. Ito pa kini mga tawhan na gikan pa gini sila sa Davao, no? Nya abot sila dire 3 years ago, 2 years ago. Sa mga gisakyan nagbarko sila. Definitely mo orang atong kano pangutana diha kung giunsa sila pagdadile kung by plane ba or by barko, but definitely by barko na siya kay mo man ang pinaka na transportation pa doon dire, no. And ang unang pangutana diha is the clear pagpangilad sa mga ginikanan tungod kay as mentioned by taking into the accounts ng mga ginikanan, no, nag-ingon sila na in 2018 and 2019 mo nagi-promise sa mga organizers. Dito lang sila sa Haran. Haran is in Davao. Dito lang sila mag-eskwela. Usana sa mga Kaya nag-start usana sa mga usana kanang lugar or syudad dito. Lugar man to. Actually it's a facility of in Davao.
And ang ilang promise kay nagsugod man ang mga closure sa salugpungan sometime 2019. Start Ano na siya hinahinay 2018 kay na may gitukod na kan DepEd accredited. So it is not, it's but logical lang na i-close na to kay luoy ang mag-graduate sa salugpungan, dili sila makakuan padayon sa ilang college sa Oo. schooling. Kaya So di mo na DepEd accredited. na lang o para isa na lang. So makasaka naman dito ang mga DepEd teachers. So nasuko ang gibuhat sa gidala sa haran ang promise ng sa maginikanan dito na mag-eskwela and matagbulan muuli ang ilang mga anak. So that's actually mo to ang nag-agree ni uyon gyud ang maginikanan sa organizer kay mo man duol ra man og muuli every month so ni uyon sila. Kung mag-ingon ang organizer karon na consent tinuod na consent pero ang consent dito sa Davao dili ang dalon nila sa layong Sa lugar Cebu. diri sa Cebu plus ang pa diha niabot og almost 3 years nga wala na ni uli. So nangawa ang mga ginikanan, ang balaka na sila. Grabe nakabalaka. Mo tong 2019 ang usa ka ginikanan no sa from among the 19 rescued na na mga minor de edad, duha diha ang iyang inahan ay namatay na. Pero ambot lang kay wala pa kabalo ang duha ka bata. So it is actually a sad story to tell them nga mo nang panghitabo sa ilang kinabuhi na ang ilang inahan namatay tungod kay grabe ang iyang kabalaka kung asa na ba ang iyang mga anak. Wala naging sakit ta gidal gisad. Wala na. Kay okay lang unta kung na dili siya mabalaka kung tinuod man galit nung gihingon nila nila Father Bagaw nga permanente ang ilang pag-inform sa family dili unta mangyon ana ang ginikanan na mabalaka kay kung bisag kinsa naman gani kung ma-informan ka mawala imong kabalaka kay at least kabalo ka kung unsay kahimtang sa imong anak. Pero sa pagkakaron klaro gyud ang pagpangilad sa katawhan no mao man ang ilang quickest excuse kay wala naman na flush to the wall naman sila tanan wala na sila laing pasumangil sa katawhan tungod kay mao na ang ilang na hadlok naman sila makasuhan. So mo man ang pinaka nakit-an na ako na safest nila but to that safest klaro ang imong pagkapamakak kay unless na ang mga ginikanan niuyon sa imong giingon mutuo ang katawhan. Mo na siya. So, unsa man po nahitabo kay ang eskwelahan ingon man ang San Carlos ingon man nga naipagtugod nila. Mo na lagi kay even I think that the San Carlos is not yet actually given the whole picture sa situation nga naay consent ni basig kana lang ang pagkaingon pagkasulti but looking at the content unsay consent yun unsa ba yang giuyunan sa ginikanan mao pud unta ang responsibilidad and to think na niabot na og almost 3 years wala ba nagtingala ang retreat house nga wala pa nila na istoryahan bisag kinsa na ginikanan kana pa lang no if you are a responsible retreat house o guban pa mga you should have at least contacted or reach out to the parents kay matud pa sa mga ginikanan dire nga niabot wala ni kinsa si kinsa na niabot ni reach out nila sa ilang area or even at the municipality of Talaingod or even sa probinsya sa Davao del Norte just inform them nga naa diri ang mga bata kay mao man ang responsibility sa retreat house kay dili man siya pwedeng forever diha kay kabalo man na you need logistical requirement even in other retreat house in other house for nakabayad siguro to sila. even in other house for children and youth ang responsibility sa mga house for children and youth na akong naibalaan they need to inform the parents nga naa didto ang ilang mga anak. So that bring us to question nganong niabot og almost 3 years nga wala nila maistoryahan bisag kinsa na ginikanan. Mao nang dakong katawanan. So, nakabayad po na sila siguro. Nakabayad siguro sila siguro. Ambot lang, I don't have that information. But basing on the logic no, sa ilang katarungan, I don't see any logic no. Kay karon mangutana sila, do we need to use being a police or a military or kwan? No. It doesn't actually need that. You just need to be parent to these children. So, Magtigbabaw unta ang imong pagkaginikanan ba kay mga batan-on man ni siya.
Mm. So our response there, the PNP, the DSWD, actually they are not responding as mere DSWD, as mere PNP, but we are responding there as mere parents also. Kay kabalo mi kung unsay nasinatian sa ginikanan nga grabe ang kabalaka just to see their children. Pila ba ka ginikanan ang naa ginato karon nga We have 6, no? We have 6. Six sa work, sir. nga mo We have considered six. nga mao ni mga ginikanan ang nangita pero 19 ang atong na-risk. 19 kay 19. napo ni mga kababayan ni ma'am. May laing na lugar sir dan dili lang purely taga Talaingon, napoy laing parehitong na ay taga Sultan Kudarat, Sultan Kudarat and Zamboanga. So napoy i-add ato sa kang Sir Martina sir din no. Based sa presscon kagahapon sir din ang pasangil nga na-inform ko no ang mga ginikanan nga naa ko no diha ang ilahang anak. But di pangutana dito nga ang usa sa mga ginikanan gi-translate lang sa ato ang MSWD kay di man gid kasabot og Bisaya. Di pangutana sa Sir Den kung ning contact ba sa iyahang ang iyahang anak or through Viber ba. So atong gipasabot unsa ang Viber. Kani ba makita nato ang naong sa tong anak o ikaw makikita mo through sa cellphone. Ningon ang usa sa ginikanan sir Dan nga kung ako ma'am dili ko kabalog cellphone. Kung naamang galing kog cellphone dili pud ko kabalo mo operate. Ug matud pa sa ato ang MSWDO nato sir Dan nga kana day kunong sitio Kamingawan didto sa Talaingon sir Dan wala jud kunoy signal. So unsaon kuno pag-contact sa mga ginikanan. So mao nang ning ginikanan nga wa gyud na mo na kontak kay kung na kontak pa kuno sir Den dili sila mabalaka. Natural no mga nga wagit ang mga ginikanan. Nya kini sa mga bata wa po na sila magunahon na nga kana bang dugay naman kita dili sa man nalingaw na sa mga bata or kana ganing wa po'y gayon nga mingon nga di pa rin manguli sir ana ba Sorry, mo na. Akong pangutana sa publiko no, why do people condemn the authorities when we responded in rescuing these children? In fact, we only accommodate the complaint of these parents. Kay take note, gikan pa ni sila sa Davao. So, it is not us who initiated it in the first place. 2018 pa lang 2019 niduol na sila sa ilang munisipyo, sa ilang mayora, even dun sa tribal chieftain or even in the IPMR nila, indigenous people sa representative, mandatory representative o ang MSWDO. Dito gyud sila ni unang niduol. Karon kay syempre this is a case of a missing children man, so kinahanglan yun ang presence sa PNP ditong dapita in Davao. So it took them, take note it took them months or even years to case build up. Asa ni makakuha sila lead kung asa ni mga bata. So until niabot tang February 15 nga we receive it here. In fact, we have to actually congratulate the PNP for doing their job well, no? Everyone here, even the DSWD, nga even nga dili kini sila constituent sa Cebu, because we believe that Cebu people are peace-loving people. We accommodate all we disallow violence to happen here, even in the whole region. We accommodate it here kay kabaluta kung unsay feeling kay niagi naman ta sa una ang Cebu. If we take a look at Cebu before nung height pa ng mga grabe ang NPA dire, kabalo na ta kung unsa ang feeling na ng violence. So mo na ang action nato na these people deserve no less than a peaceful life. So, that is why we responded as a parent also. Pag-abot dito, kitaan man nato sa video, ni una ang mga ginikanan, ang PNP, o ang DSWD, o ang ginikanan, naa dito, pagsulod. But because, klaro sa video, ni-resist yun ang kitimong organizers, na klaro naman nga na ang ginikanan ng DSWD, nga nung dili nila ihatag. So there is a clear commission of crime nga klaro in the front of an authorities, you are doing that, you are not giving the children, in fact you do not have the legal rights nga ikuan ng mga bata sa imong possession
you must give it to the parents or even at DSWD. Magigikanan na guna. Ginikanan sa O, gili ka na, no? Muna. So, Ako alam ng klaruhon sir Dan ha kay sa balita man gud sir Dan nga nag-commotion ko no unsa na ako ni force na gigamit ang kana, gamitan oo. Kita sa video, ang klaro una ni Dool, ang mga ginikanan. Oo. So nakita nimo sir Dan nga nganong ingon anak man pud ang application sa mga bata nga ikaw for 2 years nimo wa nakita imong mga imong ginikanan nganong wala ka mo duol sa imong ginikanan. So mo na ipangutana ron sir Dan ba nga unsa man day pagtudlo So wala mo doon ang mga bata gid wala sa tayo ginikanan. duol kung siyempre ikaw sir Dan muhag din kasi imong ginikanan. Hungog ka. Mahungog ka pero sa kana nga makita mo tanawa, siguro oh. sa video sir Dan. Kana sir Dan dili na among video, kuha na sa ato ang mga media. So wa mo hanggop ang mga bata sa ilang Wala ginikanan. tayon mo pero matod pa sa mga ginikanan, before sila ni Kwandiha, ano siya, sweet kaayo ng mga bata. Maduol gyud yung mamahon pa ang uban, papahon gyud. Pero murag nagtingala tong mga ginikanan mo nakahilak ang kwan ang usa sa akong na istorya dito nganong lain na gyud ang iyang batasan. Sa Sa iyang una pag magkita pa lang may muhag man akong anak. Agyud ang kwan no, karon makita nato kato nakaputi mo nang usa sa organizer nganong dili niya kwan no, murag sayo naman ihatag diretso ang mga kwan kung bata kung doon na siya kwan intensyon nga ihatag diretso. Sige. Sa atong pagbalik mga higala, atong hisgutan no, ang background na sab nining mga nagdaan nila. Unsay background ani mga tawhana, tinuod ba nga kinilaha gyud maestro ni sila o nya ilang tuyo lang gyud nga mapadayon ang pagtungha sa mga kabataan unya atong tukion kanay imong giingon nga mao ni ang gihimo nila nga marag source sa ilahang pagpangilad o makakwarta ni mga tawhana pinagi sa support gikan sa laing nasod or sa gawas nga nasod. So ato ni hisgutan sa atong pagbalik mga higala, please stand by. PRO7 Action Files. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw. Paglimugmog og init na tubig. Medyo init na tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga. Pag-ubo o kakutas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig. Ehersisyo sa pagginhawa. Estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. PRO7 Action Files. Okay, balik diri sa ato ang programa, ang PRO7 Action Files. Nagyapon diri ato ang partner nga si Lieutenant Colonel Maria Aurora Ragari Rayos. Napo diri ato ang bisita karon, no? Nga sweeto sab nini kay dito sa ginisigikan di ay kay bawo sa siya unsa gyud istorya ani si Major Martinez.
Sir, balik ta. Kasi background ining mga tawhana, ining ilahang mga nagdaan nila diri, ining ilang giingon nga mo'y maestro, no, nga mo'y naluoy ani mga bataa mo ning gipa-eskwela, tudloan nila aron makat-o ni mga bataa. Unsa background ani nila? Okay. We'll just discuss it in this way, no? I cannot actually directly give information specifically katong mga nadakpan. Kaya I do not personally know them. I can actually discuss kadtong mga ni-surrender nako in Mindanao. Doing the same work sa ilang ginabuhat karon, no? In fact, those people nga ni-surrender dito who eventually became a full-time NPA, New People's Army, no? Sila lang. I'll just talk about the people na nag-surrender nako, not this katong kanom. Karon under profiling pa man ang atong kapulisan, and hopefully later on kung doon ay mga pieces of evidence that would pinpoint to their personalities, that we can actually discuss that in public. But I can only discuss katong mga nag-surrender namo dito sa Mindanao, Sige. who are actually a former mga lecturers. Maora ni silang mga they share, pumana. no? In Alcadeb, no? In Alcadeb, this is actually based in Lianga, similar to sa Lugpungan, no? Pareho ra na siya, the historical nganong kwan, the reason why gitukod, and the organizations who are actually managing this. Mo na ang kwan, ang usa sa akong kaitago na lang na ako sa Kabom, na siya, no? Previously diha gyud siya na eskwela, and later on nagtutudlo, and later on became a front secretary in Agusan del Sur. And he made mention ang kwarta because nahimo siyang finance secretary sa NPA, no, in Caraga Region. Amo nang nag-surrender in 2011, nadakpan siya, dili siya nag-surrender, nadakpan siya, and then later on mo nang ang iyang mga narratives siya na pagawas nga inani di ay ang ginabuhat nila. Isip usa ka teacher, of course they will teach katong normal ABC, katong mga how to read and write and everything. Pero ang problema na ipakapin. Against the government. Nagit pakapin, you know? Apilan gyud nilang apilan gyud nila laing mga pagtulunan ang mga kabatanunan, that it will actually agitate the children, and later on it will it will become the process for radicalizing the brainwashing the children, no? Then later on they will be actually later on they are using the children. Example, how to use the children. Pananglitan katong atong community support program, ang 75th IB in based in Surigao del Sur in 2015. Every time mosaka dito sa kilometer 15 dito sa sa Lianga, particularly sa Alcadeb, to discuss about the socio-economic condition. Kay katong area, if we can actually describe it, walay dalan. The same as in Salugpungan, walay dalan, less ang actually and issue gyud ang eskwelahan kay dili siya accredited. Katong mga graduate nila dili gyud maka-college, mo na the same problem. So every time mosaka ang atong community support program as requested by as part of our whole of nation approach, kay mo man silang magkolekta sa mga mga socio-economic problems like this one. Every time mosaka mo na og gyud ang mga tao magbakwit. So kinsay atong makaistorya dito. And then later on gibali nato ang diskarte. Saka ninyo nga to ang mga tao munaog sila. Mubiya sila, mubiya. Kalit, bakwit yun siya. Apil yun ng mga bata, no? And then, every time na mag-discuss me with the DepEd, the DILG, no? Musaka pa lang sila dito unsay nahitabo in 2015. Gihadlok gyud ang agency. Ay na pagbalik diri kay inana. So daghan ang mga istorya. In short and simple language, dili ta na maka-connect sa mga katawhan. Dili na to makuha unsay ang ang tinuod na kahimtang problema. Then inigbalik sa NPA, sila gyud trabaho nila ay wala gyud in tawo ng gobyerno, inutil gyud. Wala gyud pagpakabana sa atong mga problema. Gipasagdan na ta. So ang pagkahibalo sa mga lumad nato, gipasagdan gyud sila sa gobyerno.
Pero ang tinuod diha kituyo man di ay nila. Tuyoon gyud nila na dili gyud mas makasaka dito ang kuan. Tungod pa Og sa karon sir na drama. na ay drama. So kini mga bata inig kuan kanang taktikang bakwit gigingon nila, dalon nila. In 2015 dugay sila sa Tandag City Sports Complex. Grabe kit kayo. 2,000 plus na mga lumad dito gyud nag-shelter. And along that line, grabe na ang mga makita nimo sa Facebook, please donate to help feed our lumad inana blah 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 blah, blah. International. So gibaligya siya. Oh, mo na siya. Wow. So, money are actually coming in to the accounts of these people. Isa na siya. Naka-receive siya million gyud. Grabe ang mga kwarta everyday. Million gyud. Pero di mo padulong sa mga lumad, sa tinuod lang. No? Asa na siya padulong? Operational fund nila para magpa ato sa Lakbayan, makaadto sa Manila, and tuyok sa Luzon, Visayas, mo na ang ilang gamiton ng kwarta. Aron i-push ang ilang kuan mga propaganda. Tanawa mga bata, unsa ilang mga gindala pag naana sa Manila. Placards, unsa mga nakasulod sa placard, dili ang problema sa ilang sityo. Ang problema na sa nasudnong kuan, problema naman nasyonal. No? Nawalay labot sa problema nila sa ilang sityo. So they were being utilized to a different cause, no? And they will ask money. So those are actually coming from the accounts katong mga nag-surrender o katong nadakpan in Mindanao. Similar to that. So I am also interested in knowing the profile of these people katong mga nadakpan karon. Are they the same people? Are they the same do they have the same modus of those people who surrendered to us? Katong mga nadakpan sa during the encounter. I hope kung kuan kay motod pa nila, the truth will set us free, no? So currently the Talaingod schools in Salugpungan, katong mga pwede natong corroborative witness are actually on their way na rin, ma'am. Hopefully katong mga former rebels dito na mga kabatan-unan na lumad na nag-eskwela kaniadto sa Salugpungan na niagi pod og ina mga lecture sila gyud ang makapagpamatuo sa claim kung kinsa ni mga tawhana. Kay they are the only persons nga naka-experience gyud na nagtudlo kuno sila mga tawhana. Kining mga nadakpan sila gyud ang kuan ang responsable nganong ang uban diha matud pa sa mga nag-surrender dito sa Salugpungan, sila gyud ang responsable nganong na-radicalize gyud ang ubang mga kabataan. So, in short, kini mga bata gigamit lang ni sila para sa financial support nga ilang gikinahanglan para sila ang gagalingong kausa. Unya kini sa mga bata kay lingkod pa man sa kinisanan, so dali ra silang mutuo sa gisulti silahang mga kuan, no nya barag na brainwash gyud ni mga bata gyud ni. Yes, we have reasons to believe that it is actually that situation is existing. No? But so long na katong mga FRs kay at least makaingon ta when we file the case dito gyud nato mapat na kuno ma-prove ang truthfulness sa atong mga kuno kay it is only the court can actually say nga tinuod gyud ni sila. But I hope, no, with all the pieces of evidence and all the corroborative witnesses that we have, hopefully maka-obtain ta og probable cause diri sa gibuhat nilang human trafficking sa atong mga kabatan-unan. So unsang kaso nga ipasaka, Ma'am Rayos? Ang ipasakang kaso is RA 7610, the Child Abuse Law. Ang katong ang kidnapping and illegal detention, o katong RA 9208, human trafficking. So mo tong mga kasuha. So mo na certain nga mo naningkamot ang kapulisan nga maundang na intaw ning ato ang paggamit sa ato ang mga kabatan-unan. So dili man siguro dili ra sa Central Visayas ang nagaproblema ani, Mindanao ug ang Luzon. So tibuok Pilipinas ang naay problema ani certain. So ang ilang gigo ani kini yung mga bata nga dito gyud sa kinabukiran sad, no? Mo na sila. Kay dali man nila silang kon mailad tungod kay we must admit nga kini mga lugar
ang mga tao gyud less gyud ang kanila mga pagkahibalo sa mga nahitabo sa syudad sa atong society. So every time these organizers speak as if they are very knowledgeable, murag for this lumad very enticing ba. Murag dali ra sila motuo. Mo na siya. So ako lang maluoy gyud sa atong mga katutubo, sa atong mga lumad nga gamit-gamiton gyud sila sa mga propaganda, no? So mo lang atong hangyo sa atong mga kaigsunan labi na diri sa Cebu that we should be responsible in getting all information. We should know. We should be discerning, no? Mag-research ta before ta mo react. Daghan gyud reactors diri sa Visayas region bitaw na wala nakabalo sa background. We should know the background. It is very important aspect in our life na before ta mo react, we should know the background. Di gyud mag-apil-apil, no? Sa kwan, wala man. Basta maka-comment ka. Maka-comment ra okay na. You're actually mauna na, murag uso na siya. So, sa mga bata, sir, wala sila gawas good. Since 3 years, diha gini sila gihawas gid sila. Wasi panahon nga to ni Country Mall, ana. Kana nga mga butang wala pa ta na ko no. Wala na nyo, wala sa pa ilang tayo. itabo po naman. Sir Den is nagkandak pa og thorough investigation ng atong kapulisan Sir Den kung unsa ang ilang mga aktibidades. Kung asa na sila, Oo, asa asa sila gibuhat nila. padulong, kaano sa sila ng gawas or asa pa ilang naadtuan. So kana Sir Den is nagkandak pa ta og thorough investigation at the same time ang ato ang mga ato ang social workers Sir Den is karon nagkandak pa silang mga intervention para sa ato ang mga bata. Okay, magsudlanan makuha na kung San Carlos good kay tupad man sa ko ang barangay. Nya nasa ko sitio gadi diha sa suod. Diha napita gyud kana napita nasa luyo na may sitio diha nga under sa kong barangay. Magkakitag mga bata diha nga. Ano, wag ko nakalitan. Siguro Sir Den tungod sa siguro sa kadako sa area pod niya. So makita siguro nimo igsulod nimo nga. I think mura gyud siya lasang. Oo. Dako kayo ang kwan ang Mura compound. siya forest gyud Sir Den ba? So dili gid Na siya sa pinakaluyo na part. Sa mga bata. Dili po siya actually gyud sa atong pinaka retreat house nila naa lang sila sa kilid. So ang ilang ang kaon nila mo nagi sila po luto po sila dito ana na gyud. Sa among nakita Sir Den is na may naglungaw dito so nagluto po siguro to sila dito. Ya, wala lang kuno pahuman na kay hapit ako lumawan ang ilang klase ko no. Diba mo ito ilang i-claim. We just go back to katong statement nila no na niabtan sila og kwan katong lockdown and mag-decide na unta sila mo balik last year. Those are actually an excuse no. Kay kung tanaw na to almost 3 years na. So kung 2018 or 2019 early 2019 dugay na unta nila gidesisyonan nga mobalik kay katong mga panahon na okay pa man wala may lockdown in taon. The lockdown started last year early March. April or March katapusan March 31 and it took them more than a year or two to decide nga mobalik until nga technicalities lang nila gihimo nilang pasumangil ang lockdown pero sa tinuod lang Pasumangil ang COVID. Before lockdown pa rin. dugay naman to no in taon kay more than a year naman before the lockdown nga naa na sila diha. So that there is no excuse actually. In fact, kung tan-aw na to ang accounts mga narrative sa atong mga parents there is a clear deception pagpangilad on their part no. Mo na ang atong tan-awon. So people must understand now must think nga dito gyud ta mag-focus. Kung ikaw isip ginikanan unsa imong kwan masinatian unsa imong kwan ba unsa imong mabatian nga inanang imong kwan kahimtang sa imong anak no we just actually think like a parent now this time kini nga discussion sa mga kabatan-unan ng mga lumad we just think like a parent not as an katong mga reactors lang sa kwan sa social media sa news that mababasahan nato or katong mga madunggan natong mga balita. In this case, we should not be questioning the PNP, we should not be questioning the DSWD, but we should question the people who took these children na deception, gikuha unsa ang nasinatian sa mga ginikanan. Diha gyud ta mag-focus sa ginikanan o ang intention sa nagdala. We do not talk about the PNP. Definitely, there is a commission of the crime. Kay 3 years naman. So we have to talk it that way.
In fact, we should be congratulating the PNP here for doing their job well. Nga nakit-an, na-locate yun. Diha gyud na mag-focus, na-locate, natabangan nato ang atong mga kaigsunan. Our PNP here has actually exhausted all their efforts, time and money, no? Just to locate these children. It took us how many months, ma'am? Dugay gyud gipangita sa kapulisan diri sa Cebu. Matabangan lang tong ginikanan na akon. In fact, dili nato sila constituent, but they are also Filipino people. So sa may mahitabuan ni nila, ug wa pa ning mga bata makit-i o nya nadangan-dangan pa. Unsa may mahitabuan ni mga bata mo ni ang mo. That's the big question of the day. Until siguro na wala naapay COVID, siguro naapaghihapon silang possession. Oh, pero ug nas ilang posisyon ba unya mo man mahuman niya mao na ni mga bata niya ang inguntang bukato lang yung sundan ang imuhang gisulti sir nga padung ra gini sila pagka-rebuilding ni mga bata. There's a big possibility. Kaya mo man kung tanaw nato, pero ang pinaka-clear diha maputol na gyud ang lineage sa mga lumad ditong dapita. Nga naman gikikuha man ang mga kabatan-unan kinsa na magpadayon sa ilang tribo. So that's actually the clear situation here. Not being a rebel, but kinsa na magpadayon sa customs and tradition sa mga lumad kung gikuha na sa mga kabataan. Kay nga naman, for years na naakadiri sa syudad, ganahan pa ka mo balik dito. Murag lisod na kayo. Kay ang mga bata, gi-introduce naman ng mga cellphone. Gi-introduce naman ta ng mga kondiri sa syudad. Ay, okay man di ay dire, magtrabaho na lang ko dire, magpuyo ko dire. Mo na ang problema sa mga kabatan-una na dili na sila ganahan mo balik sa bukid kay gikuha sa mga taong dunay personal na interes. Mo nang gikabalakan sa mga tribal chieftain dito nga kinsa bay magpadayon sa atong customs and traditions diri sa atong Wala naman. tribo. Kaya wala naman tong mga bata. Nya kung upabalik ko sab nimo di to ganahan mo balik. We are only talking about 19 children. How about those children na naapaghihapon sa Haran in Davao? Until now, they are being kept there. No? Not only there, we have actually information na naapod sa Luzon. Pero These children are actually in one community, gibahin-bahin gid sila Luzon, Visayas, Mindanao. kung ang ilang sang balhin sa Cebu or sa ubang lugar para makita ang lain pod nga development pod sa kadapit, well makayo ra pod siguro para sa mga bata para mo mangandoy pod siya nga unta dako nako makatrabaho ko mo inani ko inana ba Unta, kung inana ang ilang kwan, kung inana ang ilang direksyon. But as far as we can see, katong intention pa lang na it took them 3 years nga dili sila ibalik unta kay kung maayo gud ang imong intention every month gid ibalik nimo sa iyang kwan kay naaman sila every day nga pagtutudlo bitaw sa kwan sa lumad kay mao pud ang hangyo sa kwan nga nganong every month mobalik sila kay at least kahit paano ang mabalanse. ilang elders dito makatudlo pod sa ilang customs and traditions every now and then kay para dili mawala bitaw ang ilang pagpabilin sa ilang yutang kabilin para mabalanse pod. mabalanse pod nga at least ang imong focus karon isip usa ka lumad nagtuon ko sa syudad aron makabalo ko kung unsa akong pag-apply sa akong area. Example, kung teacher ko kung kang teacher mahimo kong teacher sa akong area, DepEd accredited ko, sweldohan ko sa gobyerno, mag-teacher ko dito, pwede pod unsa pa yung mga farm, no? Pwede kang mag-aral. Pero kung ibutang nato na ikaw focus na lang ka dire, sabi ito nang hitabo almost 3 years na ka dire. Sayang ang mga panahon na makatuon pa ka sa mga lumadong pagtulunan o balanse unta. Mo nang hangyo sa mga tribo dito na dili gyud mga tinuig gyud na mawala among anak, mawala na among mga tradisyon. So sa may mahitabo ani mga bata karon, ug malinaw-linaw na ni unsa may plano sa PNP. So sir, ang plano dili ang PNP ang nagplano ano sir kun dili ang ginikanan nga dalhon taga-DIS, sila. Uban ang ato ang MSWD nga ibalik gid sila sa dito sa Davao. So mao na sir dan kay mao na ilang tuyo nga rescuehon gid nila ang ilahang anak para mabalik gid sa ilang Kanya ang mabalik ito sa Davao unsa may ato ang mga intervention nga buhaton ani nga sige ingon na ni sir murag na influence naman ni mga bata. So mao na sir dan sa karon pa lang naa pa lang sila dire is na sila
process sa ato ang mga social worker. So gi-process sa psychosocial intervention nila. Aron mabalik sa sila sa kay tigi unsa toy gipantudlo nga to nga wa gyud kinahanglan kita na mo gini ana. Correct. Oo na siya. Kinahanglan gyud we have to actually understand the cultural sensitivities no of this ano. Kunya, Dili sila ngayon dili. How about atong mga dagko na? Mo to atong gipailag kaso. So ang katong kumbaga katong ilahang nagtago nila dito sa den or katong naay mga accessory ato niya sa den mo to gi-file ato kaso. Nga gipailag kaso. Yes, sir. So I hope nga og panalitan no mapailan gid sila kaso. Naapot sila yung lugar unya nga makatubag nga kining mga tawhana maka-explain po sila hang side kay di pa mata makaingon nga guilty na gyud ning mga tawhana sa ilang gibuhat but tingali nindot sila gyud ang ilang intensyon or motibo Hopefully, no? para ining mga bata asad. Oh, granted that they have that good intention. No? Okay naman, there's no question. Good intention man kunuhay. Pero if they are responsible enough to verify the status of these children, mas maayo unta. Dili gyud ta mayong ani. Kay wala may problema unta kung walay nag-complain kay katong mga nag-complain definitely these are parents. Kinahanglan gyud ato bangon gyud sa kapulisan o sa DSWD. Kay dili ta pwede magpabungol-bungol ra sa mga yangungo, mga problema sa atong mga tao nga mo man ang atong trabaho. Mao na Servisyo mao man na ta. gitawag sa den dili ta magpakabuta bungol. Oo. Kay kay ngan ani IP sila, dili na lang nato kay nata sa syudad, dili na lang nato balingon sila. So dapat equal ta sir den. Unsa man ang gingon nga mo ni-sud na ang CHR asa man dapat ang CHR mo ni tan-aw ni karong napita sa pagdakop ninyo sa kapulisan or pagtan-aw sa kahimtang ini mga bata or sa mga nagda ini mga bata. So ang CHR so wala pa namo na istorya ang CHR sir den kung unsa gi Asa sila dapit pa? Asa sila dapit sir den. So wala pa namo na istorya. Definitely ang CHR based on the nature ng kanilang trabaho, they're actually looking at the state actors no. But syempre sila lang ang taga-balance or check and balance ba tan-awon kung sakto ba ang implementation and everything. But sa karon even wala pa man ang magkuha ng CHR, but for me I can see na our PNP just did what they have to do for actually there is actually a commission of the crime in front of them. Kay originally our social workers seek for an assistance kay naaman sila dito and then they needed somebody na at least kahit paano kampante sila when they execute the rescue mission. But because our PNP cannot actually katong nagpabungol-bungol, nagpabuta-buta, maklaro naman na there's a resistance nga dili ihatag sa ginikanan, dili ihatag sa kan. Though our PNP should actually intervene in that point in time. Makita man nato sa video na ni-intervene ng PNP kay ano mang dili ihatag. And these parents are actually longing for their children for 3 years and they were deceived for some reasons. So, kinahanglan yun ang our authority should be that we should be firm in executing our mandate. Okay, we are for the people, we are for the truth. That is actually something that na mao nang sinumpahan gyud even in the military moment po ng kanamo sa Philippine Army. That is why we should congratulate our PNP when they actually perform their support effort sa operation ng atong mga social workers. Sige. So ano sa to ang mga nagtan-aw no ato na niling sundan kining mao nga hitabo kanya kadungog naman mo sa gipanulti ni Sir Martinez, Major Martinez o kay Ma'am Rayos mao mo motibang timbang sad nini mao nga nahitabo karon naapot sila punto and then ang sa pika side pod no kay siyempre naamo gyud mga lain sang mga grupo ani nga mo laban yun mismo gani ato ang mga opisyal mismo sa gobyerno na po moingon nga atong kandakan og investigation mga ani nganong inaana so ato ning sundan ato ang kining nahitabo karon pero sa di pa tahingpit nga matapos o manamilit ato hatagang higayon si Major Martinez sa paghatag sa iyang mensahe ngadto sa ato ang mga nagtan-aw karon o labi na sa mga tao
o maginikanan mismo, no, nga nagtan-aw po kog maon sa ilang anak kani mapareha ining gidanay noon nga pila na katuig nga gimingaw na gini noon sa ilang mga anak mo abot sila diri sa taon sa Cebu. Yes, daghang salamat Sir Dennis, no. Para sa atong mga kaigsunan na nagtan-aw sa atong programa karong hapuna, una, magpasalamat mi, no, because of this opportunity, maipadayag nato ang usa ka side of the story. The intention of this program actually is for our public to be more discerning and to be more responsible sa ilang kwan. Kamo na magbansay-bansay sa inyong kwan, sa inyong mga nadunggan, inyong mga nakwan karong hapuna. Then actually it's about time for all of us to reflect unsa bay maayong buhaton. Kay for all of us, when we executed the operation, we just actually let our parental emotions, being a parents, being a ginikanan, when we rescued these children nga naagyod sa mga organizers o mga nagdala, ay beforehand we actually talk with the parents. Nakita na mo ang ilang ang ilang emotions, no? Actually affected pod me because grabe ang and when we heard about katong namatay na ginikanan ng 2019, grabe ang iyang kabalaka, nasigig pangita sa iyang anak, and then eventually we rescued 2 of her children here. And in fact, katong duha ka bata, wala pa sila kabalo na patay ng ilang inahan. So, mo na nga, grabe ang among responde, isip ginikanan pod. No, we are all parents. For some nga dili pa parents, balang araw, mahimo mong parents, ginikanan, makabalo mo kung say feeling na wala gyud ang imong anak sa imong kiliran. So, hopefully, we should be responsible again. On behalf of the Central Command, AFP, diya sa Lahog, we would like to thank everyone for your continued support sa inyong kasundulahan o sa inyong kapulisan sa among pagserbisyo dinhing dapita sa Visayas regions. Dalaygon ng Diyos sa kanunay. Okay. Ma'am Rayos, ang imuhang mensahe sa to ang mga tan-aw karon. So panawagan ang nako no sa komunidad Sir Dan, hilabi na kung naumoy nahibaw-an pa gyud nga napatay nangawala di ay nga mga IPs nato or naumoy nahibaw-an, ayaw lang mo og pagduha-duha sa pagsumbong sa ato ang kapulisan. Pwede ra gyud ninyo i-text naman tay mga hotlines nato sa ato ang mga police stations. Pwede ra gyud ninyo nga i-text nga, pwede ra ninyo dili isulti ang inyong pangalan kay para ma-rescue pa nato sila basig na apagyoy na bilin Sir Dan. Kay daghang ginikanan nga nagsubo nga nawala ang ilahang mga anak. So Sir Dan, mag-uul mangita nga mawala lang ang atong iro, how much more ang ato ang mga anak. So on behalf na lang sa amo ang Regional Director nga si Police Brigadier General Ronnie Siroy Montero, kami sa Police Regional Office 7, makasalamaton kaninyong tanan og maayong hapon. Okay, alam niya to naway sa pagtan-aw ni nga to ang programa, dunay tay replay, no? Dunay tay replay ugma alas 9 ngadto sa alas 10 sa gabi. Mo na replay sa to ang programa sa PRO7 Action Files. Unya, mo tay oras pagpadayon ni natong programa, kini na lang inyong ubos nga alagad Dennis Rigner Tabar. Ako moingon, mayong hapon kanatong tanan. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Baha o landslide, tao na makwit. Pulis, pulis, kuha ami please. Linog tsunami, Ginoo ko. Pulis, pulis, salba kami please. Usa ka pagtuo. Usa ka